Nagpagulo og nagkadayang executive orders ang mga LGU sa Mindanao alang sa pagpatuman sa masugot nga COVID-19 restrictions subay sa padayong pagsaka sa kaso sa coronavirus. Ang mga ginapatumang pulisiya sa mga lugar atong siren sa report ni Jay Lagang. Sa Executive Order number 001 Series of 2022 sa Digos City LGU, gimanduan ang tanang nag-edad og 12 years old pababa og 65 years old pataas nga dunay comorbidity og health risk nga magpundo lang una sulod sa ilang mga balay. Gawas na lang kung dunay emergency, kung moadto sa ospital o clinics, mupalit og pagkaon ug uban pang basic needs, ingon man kung musulod sa trabaho. Gipagula ang maong kamanduan human nga gipailawom sa Alert Level 3 ang Digos City ug ang tibok probinsya sa Davao del Sur gikan January 16 to 31, 2022. Hinuon gitugutan sa Digos City LGU ang pag-operate sa karaoke bars, clubs, concert halls ug uban pang venues with live voices basta fully vaccinated na ang mga empleyado ug ang mga bakunadong kliyente ug audience lamang sab ang makasulod. Ubos sa Section 5, kinahanglang sarado na ang tanang business establishment sa Digos City pagkaalas 7 sa gabi. Hinuon sa tanang establishmentong fully vaccinated na ang tanang workers, gitugutan silang mag-operate hangtod alas 11 sa gabi. 12 midnight to 5 a.m. sab ang curfew sa fully vaccinated individuals, samtang 9 p.m. to 5 a.m. alang sa mga wala pa nagpabakuna. Mga fully vaccinated persons lamang sab ang tugutang mag-inom og alcoholic drinks sulod sa bars og restaurants. Samtang ubos sa Section 8, gihimong mandatory ang pagsuot og face shield sa mga lugar sa Digos City nga gipailawom sa granular lockdown. Samtang sa General Santos City sa Region 12, gipatuman sa LGU ang no vaccination card, no entry policy. Ubos sa Section 5 sa Executive Order number 01 Series of 2022. Gididaan nga makasulod sa enclosed ug indoor public places ug mga establishmentong gitugutang mag-operate ubos sa Alert Level 3 ang mga taong dili pa bakunado. Gawas na lamang sa mga individual nga makapakita og dokumento nga makapamatuod nga dili sila pwedeng bakunahan tungod sa medical reasons. Ipatuman sumala kini sa Gensan LGU aron maprotektahan ang unvaccinated residents nila batok sa mga komplikasyong dala sa COVID-19 virus. Hinoon, dili na pangitaan og vaccination card ang mga 12 years old and above nga musulod sa mga vaccination site aron nga magpabakuna bato COVID-19. Samtang ubos sa Section 6, dili na sab pwedeng musulod sa General Santos City Airport ang mga air passenger, bisita, guest ug mga kliyente kung wala sila'y vaccination card o ka negative RT-PCR test result nga nakuha 48 hours una sila musulod sa Gensan Airport. Kinahanglan sab nga magparehistro sa S-Pass application ang tanang incoming passengers sa Gensan Airport nga mulupad padulong sa uban pang bahin sa nasod. Gimanduan sab ang tanang driver sa mga pampubliko ug pribadong sakyanan nga musulod sa Gensan Airport nga i-display kanunay sa windshield sa ilang mga sakyanan ang ilang COVID-19 vaccination card. Gimanduan sab ang General Santos City Police Office nga pangdakpon ang maski kinsamang masakpan nga naghupot sa peke nga COVID-19 vaccination card. Samtang sa Executive Order number 707-2022 sa Zamboanga City LGU, kinahanglan nga mag-apply sa S-Pass ug mag-submit og government-issued ID, authentic vaccine card kung nagpabakuna na ug authentic negative RT-PCR test result within 120 hours ang mga travelers nga musulod sa Zamboanga City pinaagi sa Lecomo Border, Limpapa Border, Zamboanga International Airport ug sa Zamboanga City Seaport. Ipatuman na kini sa Zamboanga COVID-19 Task Force bisan pa man og unsa nga alert level system ang iimplementa sa syudad. Ang Zamboanga City naka-alert level 3 gikan January 16 hangtod 31 ning tuiga. Jay Lagang para sa bayan.